Pangyo ako anak be. Palit ko bali 100 ganun tanan. Sugot ka. Ha? 100. 100? Oh. Pila may hatag mo sa kuana? 100. Upat sa. Nya wala kay ginan siya. Wala. Mura rin yung panginabuhi diri boss. Oh. Pila ron po income mo na tagadlaw? Pakulay ba ito ha? Pila income mo na tagadlaw? Hindi, kung mahurot sir. Kagandid yapon. No. Bayad yapon sa utang. Utang na nadaan dai. Di man yung utang. Kung Aw, angkat na. mahurot. Pila mo po yung angkat niyo na? Kani, upat 100 na mo ang karta ni. Oh. Pala baligya nimo. Tulo. 100. Sa ato pa Nakay may 5 pesos. Tagaputos. Be kaning pangyo ako anak be. Palit ko bali 100 ganun tanan. Sugot ka. Ha? 100. 100? Oh. Pila may hatag mo sa kuana? 100. Wala ang upat. Upat sa. Nya wala kay ginan siya. Wala. Sige lang. Ha? Okay ra. Ato ka tatay, tawag ka tatay eh. Ali tay. Ali tay ba? Minyo na po ka tay. Pila ka bukunak? Siyam. Oh, siyam. Hapit mag isa ka dosina no. Aman imong baligya be. Bakit tapog ko? Bakit agani ko? Pangyoon ko ni mo anak. Upat ka buk 100. Wala kay ginan siya. Wala ko ay ginan siya. Basta kayo mahalinan. Basta kayo makarimit. Makarimit lang. Unya og daw be og. Kaloy at mahalin mo ang ginan siya. Unya daw be og. Kuan, mo mo ikarimit sa man ninyo. Bayaran. Ay magtapal mo. Tapal. Mo? May uli ay. Nagapay lag mahali na karon nga adlaw. Kay mapanos ma ano. Ugma pwede ka mabaligya diri daan kay namo. Permit na mo diri. Aw na mo permit. Ali sa tay. Ay lakaw ba? Aw ni palit. Mutapal mo na boss. Mo nang gihalan lang nimo sa kuha nag kuan. Upat 100. Tulo 100. Be. Kuan ni sa ko pre be. Tulo oy kay kemtang sa labusing oh kay og dili mahurot. Mutapal sila sa ilang baligya na unting ngalan ni Kinaki. Runata karon sa Misamis Oriental Biodec sa Claveria. Ipakita ang Biodec. Kinsa tong wala kalaag diri ha. Subayan ninyo yung Biodec sa Claveria. Kuan na lang bi. Kani, paano nga lang kani bi 100. 5. Lugi na pita. Ano lang ko? 100. Ha? Dapat 100 dito kumalatag. Pero gipangyo biya pong kunin mo no. Sabi. Wala mo ginan siya. Si tatay. Tawas tatay. Kaya para ganahan ko mo. Gusto mo. Tay! Ito ba? Ha? Bailuan gini siya. Bailuan ko lang nagbugas be. Ipalit mo mga gapon ng nagbugas. Oo. Oh, kaya nga kasi isa. Ginan siya. Dapat Kaya natin yung be. 100 taon. 100. Nya kulang po yung remit. Kulang pa ni Isa ko anak. Wow, grabe. Ha? Baylo na siya. Gracias. Dahil Roswal. Wow. Duara. Ada kayo po dito natin. Nya karon, muli lang mo. Ako may obligya. Ayun na yung obligya. Muli na mo. Kilo na may tapal mo na remit. Kubitan. 700 ang ringitan sa 700. Nakali na nakalo. Oo. Paano ninyo? Gracias ni sir. Lagi pa ni. Oh. Beatriz sa tayo tayo. Salamat kay sir. Salamat kay sir. Salamat sa imong pagpangyo sa kuha. Sa man to? Ha? Bili sa milot. Malinan sa O napoy ka ate oh. Para malinan daw. Paano na? Tumakan yun. I love you. Salamat sir. sir. Salamat kay sir. Ang pan sa aming pan. Ha? Ayun na, makabalo mo.
Sige. Makita rin akong naong yan. Makita rin yung naong pre. Salamat to kayo, sir. Salamat, sir. Salamat, sir. Sir,